Tamiyaw. Nakamit guys kay pagmig tuba. Sales kami magtagay mi. Wap mi kasuway inom tuba nga presko guys. Mao na ang atod karon guys ha. Ingon mi guys. Uy, kalayo ani guys. Kalisod ni manguha tagtuba. Usay ma. Tawag ka. Siniguilas pero hilaw pa ni guys. Nasa inom guys. Tara. Hilaw pa kayo, hilaw. Hilaw pa man. Asa naman yung tuba na to ne? Naka-shout out pre. Shout out ni ko sa akong mga kauban nga naghuwat sa ban. Grabe. Ikaw boy tigas. Awara. Oh. Si Boy Batang. Ini Boy Batang. Ay, kutas na. Kakapoy. Murag baon na ni. Hiking ini guys. Bakit pa magka-jogging yan? Ay. Oh. Kaya tuba. Bayad. Bayad. Karawa. Kaite, maing buntag. Panginomik tuba kay napulaan mis kulapo. Tuba alam mo. Lipot ko guys. Mana ni tuba. Kita ada yun. Wag yung bigatilo. Bago nang abot eh. Okay. Barato ro guys sa at syudad ani grabe tag 500. Dili tag 100 ra. Bagong inibot guys. Tagay na dis. Tanis kay di. Yawan no. Tilawi. Kan na lagi uban di kay produkto lang yan. With feelings. Pwede na itong abot eh. Uy, mabot. Ha? Ayun ang baso. Kala. Grabe ha, tamisa. Guys, grabe guys. Grabe. Rekaw sa. Panlay ko ang guys. Ako pun pre. Are pre. Ay, sa bilapid. Grabe ha. Sumura yung koko eh. Panlay. Habis kayo. Ya, ikaw ka. Sige. Ayo lang bata mga. Bawas. Bawal ba? Sige guys. Andal ba guys? Sige. Ako kini bata. Pwede sa bata ko guys. Ay. Ay, mama pat. Sige. Salamat eh.